Mga igsoon, tawag nato ning atong pagkamagsasangyaw, pagkapropita. Gabisan di kita takos, muuntas Ginoo nga tigpamaba, evangelizer, announcer, microphone, trompa, sabwag sa pulong sa Dios. Himunti ang baba niya. Si Jeremiah ingon sa Ginoo, batan ba kay ko? Di ko kumusulti. Yung Ginoo banan tagyog ka, butangan ko pulong yung baba. Sa akong ngalan magsangyaw ka. Buyagon mo ng matao silang gawing binuatan. Muto si Jeremiah, assured ka siya ng Ginoo, pero giinitan sa mga tao. Ano man? Siyempre, good news man to. Pero ano may mga tao nga di gusto mo irog sa iyang kinabuhi. Maigog ang tao, masakitan man gud na. Di kinamudayag ni mo. Upuna ang sugos Ginoo kang Jeremiah. Sa iyang bahin si kan reading San Pablo, yung sa taga-Korinto, ang qualities of love. Gugma, mapailubon, dili hakog, dili jealous, kind, di self-conceited. Nya tanan-tanan ang nasumada niya sa kalibutan na agining paglaom, pagtuo o gugma. Ang paglaom sa yuta man na, mulaom jud ka langit. Ang pagtuo patungo sa langit, ang gugma gikan sa langit. This eternity. Why pagkahuman? Una nga unsa pi ato mga mahimo sa kalibutan, gugma gyud ang sukaranan. Ug ang gugma mo si Hesukristo, ang ngipit nga propeta nga magsasangyaw. Sa Ebanghelyo sa mismo ingon, gibasa ng scroll. Sa una, pero scroll pa man ito, pamanaritil nga Holy Bible. Gilukot man ito, yang giwalis, sinaguga. Gilukot nagbalik, gihatas paniyalan, in charge. Sa karong higayuna, nabati ninyo ang katamanan. Sa Ginoo, nga iyang gipadala. Akin ng mga tao mang God, lahat maslag panglantaw, lahat slag paradigm, lahat slag emosyon. Ang ilang wala na irog na. Mamaso ba niyo sila? Di mabasol. Nairog na sa irog ba? Ang tawag ni mo irog jud ka. Kung na paradigm niyo diha, pwede man gamiton mo diri og di na epektibo na mangita na paglain. Doon na kay alternative. Munang they found him too much. Na ibulong sila. Kayon sila, anak mo ni sa panday nga si Jose. Iya mang mama si Maria. At tumang kailan ni si Jesus. Huwag ka-school ng university, huwag ka-agig licentiate, master, PhD, huwag ka-agi. Nga ningunaan man sa masulti. Iya pagyangkong gisa sa mga langit nun. Pasaylo nga sa tao. Gibuy ang patay. Wine nga labis nga wine ang nahutdag bino sa kasakina, so kana. Iyang ipakaon ng mga pilakatawsang tao. Giabog ng mga demon. So, na kayo mo daw, unsa man siya. They were surprised. Sila bewildered sila. They were puzzled. Di isa katugkad. Kaya tanang butang sa kalibutan, di ginyo sabton. Pag humag ni mo understand ana, the end of reason is the beginning of faith. Ang faith is freely given. Nga na, kami mga pari ba? Usa sa mga crisis ni ini, crisis of faith. Huwag naman nakitang relevance. Nagsalig ni sa utok ba? Kaya kaagig, filosofia, psikolohiya, dakan ba? Niya karon ang dimension sa pagtuo, nanti ka na. O ang pagyugma sa mga tao. Muna, ang tanang sikat ani, Ginoo yun. Tanang sikat ani. Muna mo na nakaangkla ka sa Ginoo, nakalugdang ka. Para di ka mairog. Kusuhon mo kasbalod, di lang emosyon, imong ipasulabi, di lang konsensya, di lang pagbati. Ug unahuna, gugma sa Dios. Ay importante mula hutay kita. Hantod katapos ang hininga sa ating buhay. Tagalog pa na.
O si Padre Jubel, gijuk-juk, istorya na. Hanto katapusan turo sa tong ihi. Sa Ginoo gid ta. Kaya karong daghang mini nga mga propeta. Mudo ulit itong marag buutan kayong tao. Madi ka bukag baso. Pila mang nailad karon sa scam. Pila nailad karon nga ng easy life. Kasi maunay ka sa imong friend. Maunay ka sa imong mga igsuon nga mamintaha ni mo. So lagi ni pulong nga ayaw kumbiyansa. Di na magtinanga. Apa sa tao sa tao, tanawang tao nga image sa Ginoo. Tanawang kag tao nga pinireso, image sa Ginoo. Kita kag buang nga tao, image sa Ginoo. Kita kag gangster o rebelde o military, image sa Ginoo. Nagula sa Holy Bible, di ba? Chapter 1, versikulo 26, Man City, we are created in the image, dagboy, and likeness of God, kasamahan. Una nga, di tamuhukom sa iskataw, ang maghukom ang Diyos ng Diyon. But we can give sisterly, brotherly, fraternal correction with loving care. Kung biyagunin mong ba na, yun na sa ang assurance sa imo siyang mahal. Yung imo siyang paggangon, kung na sa iwi na pinuhatan. Yun na sa ang appreciation, yun na sa ang paghatag og bili sa iya. Kaya kung di mo na himuon, maratag manipulator, imong gimanipulate siya. Nga na. Of course, muriak mang tao. Muriak, pero madugay doon na yung value system, may isang proactive. Amin tayo, gibuyag mong gusto unang, grabe yung mga karilyo, Father. Tapos sa karin mo na imong gipagkala si Mana. O grabe pa na, siyo na ko. Di ko minaw. Pero natandog ko. May pisla, gustutin na ako. Pwede lang mo, plain ng pagkaoy. Yan na. Minom lang kung naapon. Pero katabang po sila. Kahapon, nagkasama ko sa Kulapia, Sureño. Laos ko dito sa cementerio da sa Pakibato, proper, sa Propnara dito. Na may patay dito akong misahan nga nag-1 year dito anniversary. Magmisa, may tuba. Ano po yung horse, ano po yung tanduay. Ano po yung kabayo nga adubog maayo. Inom, kaon, kanta. Part ng gusto sa evangelization nga akong naagian, gamita ang magic, gamita ang balak, gamita ang pantomime, gamita ang kanta, drama, sayaw, o ligid. All parts of our body, part na sa pagsangyaw sa Ginoo. Pwede ka masayaw, pwede ka makanta, pwede ka mag-drama. So, tanang part ano. But the intention is to bring people to God. Not to myself. May mga taong dahig na to. May mga taong libak na to. Libak kong likod o lifran at ubang. Yan pwede ka angay na to. Kaya ang matagtao doon ikaguling yung perception. Lalay magkita emosyon, lalay magkita o kining panglantaw. Na iban nga magkauyo na pwede, Corinthi bitaw na may negative na positive. Iban na usiga o pulos ng positive. Pero kaya kan Ginoo man sa Ginoo man ta, ipaslabi na to ang di lang tawhanon, kundi ang pag-angat to go beyond, to transcend, to be metaphysical. Muna po ng atong paglanto. Kaya may pagtuo mangguntas Ginoo. What about mga taong Ginoo? Mga atheist. Pisang po lang di mo ito Ginoo na Ginoo. Hindi mo ang gilibot ang existence sa Ginoo. Na Ginoo. Apan matandog ang tao. Posible, usa kita ka-instrumentong ang tao, matandog siya padung sa Ginoo. Makadungog ta sa pulong sa Diyos, imuntat bumaba niya. Nakawatandog sa ako, usay may hatag bilis sa tao, maangkon ng tanan ng kalibutan, niya mawa ang yang kalag. Ngayon sa katao po niya, Father, muna lang kong hatag, Father, simbahan, ano man, kikapoy na ko
Kung muhunong kaghatag niyang Ginoo, di puhatag nimo, patay ka. Sa imong Ginoo karon di nakatagag ng ginhawa, o patay. Ayaw hunong, pahuway lang. Ayaw resign kung may problema. Resign ka kung may problema. Kaya kung resign ka ng problema, immature man po na. Pwede lang magpalabay lang tas panahon. Dahil kung mga experiences sa mga leader nga, di na ko mo alagad, wakok angay na pari diha. Ma-insulto pag ko, o ma-insulwan. Di mo angay-angay, marag di mo gitara. Nga imo angay-angay. Nga ang puno sa Diyos, mubuyag, mupromote, mula signato. Pero kita po magmatngon. Isip evangelizer. Ubanan na to pag-ampo. Ubanan na to social action. Nasa bunyag, di ba? Prophetic proclaimer. Katikis. Priestly, ampo. Kingly, pag-alagad. Kailangan kining tulog yun mo integrity na sila. Mag-synchronize nga. Prayer yun. Prayer. Yeah. Serve people. Then announce the good news. The message is Jesus Christ. He is the message. He is the messenger. He is the good news from the Father. Musikat ang ginudi kita. We are God's instruments and servers of God's people in the vineyard of the Lord. Katungtong kitang tanan, padayon kita sa atong mission. Ato ni karon, sudlain na po nga kaliwatan. Imo na ito karon ka na pa mati ikabuga. Gwa siguro din na takalakaw, din na istorya. Basta magdahik na nung taan Muna nga, parayon ta. Bisa nagpayin sa itong lawas, ato ibutang katilan sa krus ni Kristo. It becomes a loving sacrifice. One moment of my life, ako'y bukol sa akong likod. Siguro bunog sa basketball o bangga ba ko sa una. Wala ko natagad. So ingon ko, dito ko sa seminaryo na may dako itong crucifix. Gikap ko ang mga sambad Isus sa kamot, yang tuhod, yang kilid, yang tiil. Man akong gihikap akong bukol dire. Pag uton ako gihikap, wala ng bukol. Siya man ang healer. Siya man ang hingpin na evangelizer. Siya mang message and messenger from the Father. Praise God. Amen. Amen. Tindog palihog.